Sugod na og pag-install sa mga barikada ug tent alang sa ipahigayon ugmang adlaw nga pahalipay sa taal sa Bangkal, Davao City sa ancestral house sa pamilyang Duterte. Ani ang report ni Argil Relator. Naka-two-way traffic na ang dalan sa NHA Bangkal sa Davao City. Sanglit nakamuntar na ang mga barikada ug mga tent alang sa ipahigayon ugma nga Pasko pahalipay sa taal 2024. Kini ang tinuig nga pagpanghatag og pinasguhan sa pamilyang Duterte matag adlaw sa Pasko, panahon nga mayor pa si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Nakamuntar na sab ang mga signage kung asa mulinya ang mga babae ug lalaki. Dunasay special lane alang sa mga buntis, senior citizens ug PWD. Dunasay baggage deposit area, samtang ang registration area ana aduol sa tent kung asa ipahigayon ang distribution sa grocery packs. Nakatukod na sab ang dakong tent kung asa nakatakdang ipahigayon ang programa ato sa aktibidad. Sumala sa Davao City Police Office, gabi pa lang bispira sa Pasko, dunanay ipang deploy nga security forces sa lugar. Sanglit ginalauman nila nga gabi pa lang, dunanay maglinya og maghulat sa pag-abli sa pahalipay. Exactly 12:01 sa December 25 na ang full deployment nato sa areas sa diha sa may Bangkal padulong sa balay sa ato ang dating presidente ma'am no. Nga ato lang gihangyo sa tanan nga mo cooperate lang kung sa mga ginabawal ma'am no, especially kung maglinya ta tarong lang no. Gilauman nga naa sa 40,000 ka tawo ang motambong sa maong pahalipay. Wala pa'y gihatag nga detalye ang City Mayor's Office kung kinsa sa pamilyang Duterte ang motambong sa aktibidad. Apan sa milabay nga tuig, mitambong si Vice President Sara Duterte. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.